Para kang lolito, mga igsoon, mga higala, karong adlawa, magtapok kita, aron pasidungan ang usa ka tawo nga lahi ra gyud. Si Lolito. Sulod sa kapinduha ka dekada, kada buntag, bisan pa sa abog ug init o ulan, anaa na siya sa kilid sa dalan. Naghulat sa bus paingon sa Alcantara and Sons. Ug diri lang tay nanarbaho siya didto. Siya mismo ang gisaligan sa usa sa pinangalisod ug pinakadako nga responsibilidad. Ang paghasa o baid sa mga hait na muhaom ug muhiwa sa mga kahoy sa kabukiran. Trabaho nga delikado, trabaho nga nagkinahanglan og kusog, pasensya, igdakong respeto sa gamit. Ug si Lolito naa ni ana tanan, pero dili lang kutob dito. Pag-abot sa balay, dili na siya ang seryoso nga Lolito sa trabaho. Mao na siya ang komedyante, mahigalaon ug mapinangaon. Adlaw nga day off, makita nimo siya sa dapin sa dalan. Nagdula og baraha uban sa mga silingan. Katawan nga murag bata, ug paminsan-minsan sa sabungan. Lingaw-lingaw lang, dili tungod sa pusta, pero tungod sa panag-uban ug sa mga istorya sa mga higala. Kung dili sabungan og baraha, naa siya sa kusina, nagluto. Bisag naa siya'y mortal enemy, ang alimango nga kaniadto na sipit sa yakumagko. Sige gihapon siyag suway og luto para sa pamilya. Bisan kapoy gigan sa trabaho, mangumusta gihapon siya. Kumusta imong adlaw? Kung aduna kay birthday o anniversary, ayaw kabalaka. Si Lolito dili gyud kalimot sa pag-greet. Maong dili ikatingala nga daghan ang nad-ingon. Si Lolito usa ka rare breed, tapat, kugihan, mapainubsanon ug puno sa kinabuhi. Dili siya mangita og dungog, pero ang dungog ug respeto maoy mangita sa iya. Ang ilang paghigugma ni Corazon ning bunga og tulo ka anak nga tanan professional ug successful. Sila Lemuel, Carol ug Debbie. Ug tulo ka apo nga gwapo, gwapa ug bright. Si Engineer Jinuel nga mechanical engineer. Si Robbie nga linguist, classical concert pianist and violinist ug future international lawyer. Ug si Hailey nga high school top student nga gifted pa gyud sa pagkanta. Mga higala, mao kini si Lolito. Usa ka tawo nga bisan unsa iyang buhaton, ihatag gyud ni ang labing maayo, alang sa trabaho, alang sa pamilya, ug alang sa tanan niyang gihigugma.